Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, niya nata sa ikakauhaag tulo nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan o karon sang adlaw mao ang birthday ni Mama Mary. Mao na nga bisan tuod liturgically wa nato gigamit ang iyang liturgical prayers ni Mama Mary sa iyang birthday, pero naataroy special nga pag-honor, pag-venerate niya dinhi sa atong simbahan. Ato sang iampo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria nga unta ang mga kasing-kasing sa katawhan, maliwat unta sa kasing-kasing ni Maria diin naghatag og kaayuhan, naghatag og kabalaan sa kalibutan. Mahunong na unta kining kagubot, mga gubat, labi na gyud ang panag-away tali sa atong mga leaders sa gobyerno, mga leaders sa simbahan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gyud ang kalinaw ug ang kalipay sa ilang mga pamilya ug sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios, aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta, ug makadungog na ang bungol, maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo, mahimo ng usa ka linaw, ug ang naliki nga yuta, mahimo ng tinubdan sa tubig, ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray nanubo, o gipuy-an sa mga lobo, manubo na ang mga sagbot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayga ang Ginoo kalagko, dayga ang Ginoo kalagko, ang Dios ni Jacob matinumanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong, alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag, dayga ang Ginoo kalagko. Ang Ginoo nagahatag og panan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Dayga ang Ginoo kalagko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apan niyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios susiyon latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Dayga ang Ginoo kalagko.
Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan ug luhog pamisti, mutambong sa inyong pagsimba, ug mutambong usab ang usa ka kabus nga nakagidlay. Kuntagdo ninyo pag-ayo ang luhog bisti, ug miingon kamo kaniya, diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan miingon kamo sa kabus, tindog diha og lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug sa paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo, minahal ko nga mga igsuon, ang Dios nagpili sa mga kabus ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya, mibiya si Jesus sa yuta dool sa Tiro og milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea, agi sa yuta sa Decapolis. Og may usa ka tawo nga bungol og amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus og mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapio niya sa tawo. Busa gipalayo siya ni Hesus sa mga tawo og gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo og iyang gihikap ang dila sa tao. Og mihangad si Jesus sa langit, nang hupaw siya og miingon sa tao, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao og maayo na siyang mosulti. Og gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa, apan hilabihan Hinoo nilang pagpanugilon niini. Og natingala ang tanan, og natingala pag-ayo ang tanan, og miingon sila, maayo gayod niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog og ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang hinungdan nganong naaning mga sakit o kasakit sa kalibutan mao gyud ang yawa. Nya ngano man nga mo epekto man ang gahom sa yawa kay kita sang mga tao kusog na kaitang mo supak-supak sa Ginoo. Mao man ay itudlo sa yawa nato pag supak-supak aron nga ang gahom sa Ginoo
dili na mo epekto diha nimo, nya ang gahom na siyawa maoy mo epekto. Sige, lingay mong tupad. Yung naakaroy mga problema na ano? Pasabot ana, gisudla na kagyawa. Nya nahimo siyang epektibo diha nimo. Mao na pag-abot na ni Hesus, asawa pa mo abot si Hesus, gisaara nas Ginoo ang mga tao, pinaagi ni propeta Isaías og sa ubang mga propeta dinhi sa atong unang pagbasa, niingon na diri nga pag maisog o gayaw kahadlok, muanha ang imong Dios aron pag panimalos sa imong mga kaaway, mao ang yawa. Nya unsaon pagpanimalos? Ang giguba sa yawa, ayohon sa Ginoo. Ang mga masakiton, maayo, ang mga buta, makakita, mga bungol, bungol. Makadungog, ang mga amang, makalakaw, makasulti, ang mga bakol, maglukso-lukso na kalipay. Gani ningon siya, ang disyerto, mahimo ng linaw sa tubig. Ang mga disyerto, ang bas, nga init kayo, mahimo ng sapa. Sinunan gana, usbon Diyos Ginoo, ninduto niya. Basta makaabot na siya kuyog nato. Niya, nahitabo ba? Owa. Nahitabo gyud. Natawo gyud ang Ginoo. Kinsa may mipakataos Ginoo? Kinsa man? Ang mahal nga Birhen Maria. Mao na nga sikat kay ning Mama Mary bisan sa iyang birthday karon, ato gyung sa ulogon kay pag birthday ni Mama Mary ni sugo dayon pagsidlak ang katumanan sa promise sa Ginoo. Siya mao'y nahimong agianan sa Ginoo nga nagpakatao, sa Ginoo nga karon miuban na kanato, Emmanuel, ug andam na siyang ayohon ang tanang giguba sa yawa. Pero kinsa man sa iyang tagaan anang maong kaayuhan, kadto rasang maliwat ni Mama Mary. Unsa may kinaiya ni Mama Mary nganong nahimong natawo ang Ginoo diha niya, magsige ra gid siya alagad sa Ginoo, nagpakasulugoon sa Ginoo gikan sa iyang pagkatao hangtod gid siya namatay. Daghan ni siya kasakit. Ang iya ganing kasakit aning Mama Mary, murag wa rata sa tumoy kumingking sa gidak-on sa iyang kasakit nga giagian. Pero wa gyud mapapas ang iyang kalipay, ang iyang kaputli, ang iyang kabalaan sulod niya. Ngano man kay iyang gipapuyo ang Ginoo sihas iyang kasing-kasing. Mao man ay makanindot, pero na disyerto mahimong sapa. Nganong mahimo mang sapa ang disyerto? Tungod kay naay Ginoo. Ang ato sang kasakit mahimo sang kalipay basta naay Ginoo. Ang atong mga problema mahimong grasya, mahimong blessings basta naay Ginoo. Og kita sad mosunod tas Ginoo. Nahitabo bitaw na dinhi sa ato kadtong pag-lockdown sa pandemic, naguba na ning atong simbahan, gilisa na natong atop. Guba na sad kay ni dinhi, pulos na ni scaffoldings. Nya naghatag tag mga solicitation letters, why ni balik? Aw diha ray duha ka buok. Balik. Sobra to 300 ka solicitation letters akong gipang-distribute, duha ray ni balik. Porti pag akong dugayag huwat sa usa. Duha ka adlaw na kong balik-balik dito, pahuwat pa kong mga 30 minutos. Kaya pa mo abot ang mo pirmas cheque na 20,000 pesos. Porti gitong problema ha. Lingkod-lingkod ko diri, ingon ko, Lord, unsa man ning simbahana, scaffoldings forever. Unsaon na mo ni pagbayad dong atop nga gi-install ani og kaning gisugda na guba nga kisami. Unsaon na mo ni pagbayad nga upa may kabayad ani. Nya wa na may misa, hasta ganing kolekta wa naman. Galibog na gaymig napamamikanon sunod. Unsa may gisultis Ginoo? If God is with you, everything is okay.
Misa lang ko din si pare, misa. Ayan. Wa na may misa face to face, online. Uy, nisikat mas online. Ako na yung gi-announce sa itong project. O tanawa, di ba karon nausab ang naong sa yuta tungod ni sa pandemic. O wa pa tong pandemic, di man ko mag-online, kaya di man ko ganahan na lang online. O karon, niya na, tas online. Ano man, kay ang Ginoo lagi kung naa iyang usbon ang bati ngadtos nindot ang nindot panindoton pagyod. Nya gusto pagyod mong monindot inyong kinabuhi. Gusto mo? Karon sugda ni nato karon padayon mo palit og slot. Bitaw. Ayaw pagtahod-tahod. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri. Ayaw ninyo og pihig-pihiga or dapig-dapigi ang tao. Angaya gyud pagtagad. Pasabot, dato, pobre, parihaso na to higugma. Alagara na to equal. Nya, sa matas Ginoo, ang dato, maogyoy mo share o bahandi ngadtos pobre. Dili kay magsigig padato ang dato, nya daog-daogon ang pobre. Mao ganin nay buhaton, panimaslan tas Ginoo, siya'y atong kontra. Mao na si Maria, dato og pobre nga muduol niya, iya ginang hatagan sa grasya nga gikinahanglan. Dili siya moingon, di man katigsimba, ni dool lang kanako karon kay na naman kay sakit. Di na ti katagaan. Di oy. Iya ra ginang hatagan, kaaway og amigo sa simbahan, ni tuos Ginoo og wa mo tuos Ginoo, tagaan gina niya grasya basta moduol niya. Kita sa dinis atong parokya naningkamot sa tapagsunod sa mahal nga birhen og ni Hesus. Ang kaning atong mga bugas nga ipanghatag dinhi, musimba og dili musimba ato gyung tagaan. Mao na karong Oktubre, panahon sa atong segunda patron nga kapistahan, manghatag tag bugas mga 3,000 ka 5 kilo para sa 3,000 ka mga pamilya. Makuan man na siya, katoliko magdi katoliko, basta mangayo ato yung tagaan. Nya ika Nobyembre naa sa tay programa nga manghimo na sa tagbalay sa 11 sa 61 kabalay. Katong sa unang tuig, sa 60 man to kabalay, kay 60 years old man ang inyong parish priest ato. Ang atong nahimo, dili baya 60, niabot og 90 kabalay last year. Pakpak. Apil ng mga kusog musimba, apil na sa nang di musimba, sige lag tungit, uban sige lag suyop, ato gyapong gihimuag balay. Ako sige ko gwali dinhi, ayaw mo pagpuyo-puyo, ay mo pagpuyo-puyo, pero daghan kay tag mga balay gipanghimuan atong 90 ka balay nga pulos-pulos gyud nagpuyo-puyo. Ato lang gyapong gihimuan. Nga naman kay mao nay kinaiyas Ginoo. Karon mo sa 61 na sad ko na nasa Taroy CTUMM. Christ Transforming Union with Mama Mary. Maghimo na sa tag 11 sa 61 kabalay. Nanadihay nang apply, hapit na mo 70 kabuok. Ato pa na siyang ibalwiton. O unsay ko anana. Nya unsa man mo? Unsa man mo diya? Unsa inyong buhaton? Muhatag ta og gasa ni Mama Mary. Kay mao ni ang iyang kalipay. Karon kay birthday man niya, wa taroy final blessing. Ang atong buhaton, mo binirita ni Mama Mary, siya mo blessing nato, muduol ta niya, ug atong ihatag niya, ipadayag ang atong pasalamat ug ang atong pangamuyo, petitions and thanksgiving. Niya, nigduol nato niya, mo share punta sa grasya nga atong nadawat, either in the form of flowers, or in the form of cash. Nya kanang cash nga atong madawat karon sa atong special nga paghalad ni Mama Mary,
ato nang ibutang dito sa atong CTU-MM, katong atong special slot nga para sa atong pagpangtukod og balay og pagpanghatag og pagkaon nya karong simanaha murag nahuman na nato og hatag og feeding ngadto sa mga elementary school sa atong simbahan, atong parokya, atong pakpakan ang mga naka-feeding. Mao ni siya ang mga grasya gikan sa mahal nga Birhen Maria. Nya kung padayon gitang mosunod sa kinaiya sa mahal nga Birhen, maayo ang atong mga sakit, hastang atong mga kasakit. Apil na ning mga gubat karon, kining kagubot, kining away sa atong mga politicians o sa atong mga taga-simbahan nga way hunong-hunong, ang gihuwat ra gid ani nga mosunod tas kinaiya sa mahal nga Birhen Maria. Kamaong mahimong sulugoon sa pulong sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo kalag ko. Kanindot unta kung kitang tanan magdaig na gyud sa Ginoo, dili magsigig daig sa atong kaugalingon. Sige lingya imong tupad. Ing nakadaig ka sa imong naong. Nakadaig ka sa imong naong. O imo na nang gidagmalan imong naong, sigihan na nimong nos-nos, sigihag pa-color, sigihag usab-usab. Kani ba yung atong original nga naong? Mao ba ni ang naong sa Ginoo, image and likeness of God. So kung makadaig tas atong naong nga original, atong gidaig ang Ginoo. Nya kanasang imong tupad, daygasad ang iyang naong nga original. Ayaw nang plastic, ayaw nang pamakak nga naong. Kanang daghan na kay gipang patong-patong diha. Di mo naman ang gisapawan ang original. So, dili na kaayo dalaygon. Kanag yung makadaig yung ka sa original. Mao ginay nindot kaayo. Kamong mga bana, makadaig ba mo sa original nga naong sa inyong asawa? Kadaig mo? Kinsa dinhing mga banaha nga magsigig daig sa original nga naong siyang asawa, ta sa kamot? Wa giniisa kayo, tulora kabok. Kamong mga asawa, kisay makadaig ninyo sa original yung naong sa inyong bana, taas sa kamot. Katubang naong, kusog kay mo inom, kusog kay sigarilyo, original ang ginang naong nga. Ay, magsigig yaw-yaw. Mao na, magkat-o na ta sa pagliwat ni Mama Mary. Nya karon kay iyamang birthday, mag-give and take taniya. Hatag taniya, kay dugay na sa taniyang gihatagan, o dugangan pa niya ang iyang ihatag kanato. Katong mosunod ni Mama Mary, manindog ta. O atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa adlawng natawhan sa mahal nga Birhen Maria. Mga igsoon sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria, gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin, mataw ang bag-ong kaliwatan sa Dios, isip iyang mga anak diha sa pagtuo sa tumang kalipay ug paghigugma, himuo nato kining pagampo sa adlawng natawhan sa mahal nga Birhen Maria. Palihog mangluhod.
kapistahan sa adlawng natawhan na Birhen Maria. O mahal nga inahan sa langit, kaluy intawon ako, nga usa ka makasasala, ug hatagi ako sa imong panabang, aron nga sama nga ang imong pagkatao, mahimayaon sa mga kaliwat ni Abraham, mibuswak sa mga kaliwat ni Juda, dalaygon sa mga kaliwat ni David, mitanyag og dakong kalipay sa tibuok kalibutan, hinaot nga punon ako sa tinuod nga kalipay, ug limpyuhan unta ako sa tanan kong mga sala, mahimayaong nga birhen puno ka sa grasya, kay ikaw man ang inahan sa Ginoo, ikaw ang reynas sa mga anghel, sa mga katawhan, mapaubsanon akong nangilaba kanimo, nga tungod niining dakong gahom, ug dungog nga imong naangkon, malaumon ako nga pinaagi sa imong pangaliya, magakabot usab ako sa samang kabalaan o kaluwasan. Reyna sa langit, nangalyupo ako kanimo, nga imong ipadangat sa akong manunubos, kining mosunod nga mga panginahanglan. Sa hilom pangayua sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan, ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong tubag, pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinang pong mudawat sa tanang katawhan, ug mudasig kanila sa pagpuyo, diha sa matuod nga Kristohanong kayusahan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, sa kanunay himuo nilang sumbanan ang Dios nung kaluoy, diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, Dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong pangitaon si Jesus, diha sa uban, sa ingon bag-uho nato ang atong panglantaw sa kalibutan, sama sa panglantaw ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang masakiton na nagantos, nabugatan sa palasunon, nga nagbangutan, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios, diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga Pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuhuong mihalina, makadawat sa ilang ganti, ang kinabuhing dayon dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen Maria, Amahan, dungga ang among mga pangamuyo.
Langit nung amahan og magbubuhat sa tanang butang, imong pagbuot nga si Maria, gipakatao nga walay buling sa sala nga panulundon, dawata kining among mga pagampo nga mapaubsano namong gipangayo kanimo diha sa pangama, sa putli nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo iyang anak, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw o gugma himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo og nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa adlawng natawhan sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo og sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto mga nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Wa taroy blessings, special blessings mga bata kay atong pablessingon si Mama Mary natong tanan. So muna idool na lang nato mga bata dire unya aron nga mablessingan. Nya wa sa tay final blessing kay ari gyapon ni Mama Mary. Ako lang ihatag ang mga pahibalo o pasalamat. Una, atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga mialagad nato karon, ang atong mga pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates o ang mga love offering assistants, atong lectors, salmista, ang atong mga sacristans,
ang parish personnel, ang atong mga IT, atong sukom, o ang atong choir, ang San Vicente Choir. O ang ato usab nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Honorable Captain Victor and Mrs. Cristina Comendador and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Salamat sad sa namalit og slots, update sa atong SBF DAG para sa atong kumbento. Nahalina na tag 37,658 ka slots, naapay 22,342 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nga naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na pud ta og 220 ka 16 slot challenge. Ang atong special slot kadtong CTO or Christ Transforming Union with Mama Mary para ni sa atong kasalugan karong September, atong feeding sa mga elementary. Ang ato sad nga kasaulugan sa Oktubre, ang atong segunda patron nga pista, hatag sa tag mga bugas ngadto 3,000 ka mga pamilya labing minus 5 kilo packed rice ato ihatag. Unya sa November magsugod ta og panghimo na sad sa mga balay nga atong tukuron nga mga pobre alang sa mga pobre kabos kay nato nga mga pamilya dinhi sa atong parokya. So, ang atong gibaligya, 70,000 ka CTUMM, ang atong halin as of yesterday, niabot nag 3,125 ka slots, napay 66,875 slots nga available, 100 pesos per slot. Nga, aduna kini 61 slot challenge, equivalent sa akong edad, to tag 6,100 per challenge, nakadawat na sa tag 11 ka 61 challenge as of yesterday. So atong pakpakan na sad ang namalit niining CTO-MM. Unya ang ato sad nga kadtong investment slot, DSAP, padayon sa tang mudawat atong tag 500,000 pesos per slot nga naay 25% interest per annum. Nanay nakadawat ta sa taog additional nahimo ng 206 ang atong DSAP. Ato na sang pakpakan ang nigpalit og DSAP. Salamat kayo. Pahibalo ang atong Divine Mercy sa Asian countries maghimo sa 5th AACOM or Asian Apostolic Congress on Mercy nga ipahigayon dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo karong October 14 to 19 anha sa IC3 Pavilion. Ang iyaaning registration fee kay 6,000 pesos. Unya limited ra ni 2,500 ra ang dawaton nya as of the other day murag mga 400 na lay kuwang slots. So kamong gusto pang mo appeal, pa-register dayon mo, kontaka sa inyong Divine Mercy nga mga leaders. Unya karong September 15 ang deadline sa registration. Nga padayon mo suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod na ana ni siya ay mga 202,000 nga subscribers. Nya i-view, i-like, i-share aron nga maka-income ta unya mag-guided sad ang atong mga donors sa online nga mga pagpadala sa kwarta nga dili masaag ngadto sa scammers. Sa atong online mass panahon sa kanta sa offertory o sa final song makita diha ang atong official nga contact numbers, contact persons, and account numbers. Kanalay sunda para dili mo ma-scam. Nga ang ato sang official nga Facebook page mao ang
San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ang atong mga kabataan nga gidala dinhi, padayono na nato sila pagtudlo sa mga grasya o sa mga gasa o sa mga pamaagi sa pagsimba aron madasig ni sila kanunay. Unya padayon sa mog support sa atong upkeep sa parking areas o sa atong mga CRs. Karon manindog na ta nya sa makausapa atong kusgon pagsinggit ang atong motto sa pagsimba. Ready, go. To visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Atong pakpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen, o ang San Vicente Ferrer. So humanro nato, inikanta nato og song para ni Mama Mary, happy birthday, o Juan Marian song, pakantahon natong choir. Mulinya midiha kami mga servers, nya mo binirit dire. Kamo, nga mo aris mahal nga Birhen, upat ra kata kalinya. Duha din histunga, nya magbuwag og ngari, nya duha sad kalinya gikas kilid. Nay atong asherets. Nya ang atong exit kani gyapong exit sa pagpangalawat. Nya human ninyo binirit dire, ditso na mo exit, ditso sa mo pauli. Unsa may buhaton nyo igari dire? Inigpadong ninyo sa Birhen, inyo nang isulti niya ang inyong pasalamat o ang inyong mga pangayo, inyong pangayoon sa mahal nga Birhen. Aron inigabot nyo dire, muhatag mo sa inyong gift, either ingon ani sobre or way sobre or kanang flower. Ang flower diha sa table ibutang, ang kaning sobre diri sa atong basket. Unya, ang tanan nga atong ihatag nga cash, nga birthday gift nato ni Mama Mary, ato nang i-count as CTO MM. Nya, ay lang jud kay mo pagdugay, mga 2, maximum 3 seconds ang inyong pag-atubang sa Birhen nya. Kuan dayon, exit dayon. Pila ra may pag-ana, exit dayon ha. Aron dali ra sa tang mahuman. Okay, nya agnan nyo gustong magpa-picture sa pare, manha lang ko dito sa loyo, dili na lang ko dire kay ma-distracted man ta. Ito lang ko sa loyo, o makaabot ko diha, nga buhi pa, picture mo. O wa na gani ko, pasabot, diri ra ko kotob sa Kristi namatay. Okay? So, choir, kantata, happy birthday.